Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo, the Ascension of the Lord. Ang buot ipakita nini, ipahinumduman kita nga naabli na o naanaydan padulong sa langit. Makasubay na ta o makasulod na ta ngadto sa langit. Mauna ni ang katumanan sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nato. Ganahan na ba mong manood og langit? Ganahan. Maayo. Kanang wa mo tingog padung na sa impierno. Muna mga igsoon, mga ambisyon kitag langit, iampo nato nga ang mga katawhan sa kalibutan mauntay panganduyon kanunay ang pagsuod sa langit, dili ang pagpabilin dinhis kalibutan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga sige og hatag nato sa ilang suporta, pinaagis pagpalit og mga slots alang sa atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa langit nung kalipay nga maoy makatagbaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa lahangin.
Magampo kita, makagagahom nga Dios, himuha kami nga magmalipayon ug magsadya uban sa pagpasalamat kay ang pagsaka sa langit ni Hesukristo imong anak amo naman nga kadaugan ug dinha diin naguna kanamo siya nga among ulo nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan sa mga paagi nga nagbatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya nila ug nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugo niya sila, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem, hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan, dili kamo angay magpakisayod kun kanus akini mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria, ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya, ug siya wala na nila makita, kay gisalipdan man siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Misa ka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa katingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Misa ka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa katingog sa
mga trumpeta alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tawo, pamakpak kamo. Singgit kamo ngadto sa Dios, sa mga singgit sa kalipay. Kayang Ginoo ang labing halangdon ang katahaan. Dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Kay hari sa tibok yuta ang Dios, awiti siyag mga imno sa pagdaig. Maghari ang Dios diha sa kanasuran. Magalingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Misaka ang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa katingog sa mga trumpeta alang sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ug naghangyo ako sa Dios, sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niining gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang pa niini, gipanghinaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato, mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo ug nagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan. Gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahimpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang napulog usa ka tinun-an niadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Hesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Hesus og niingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pag biyahe nako og eroplano ngadto sa lapit sa Cagayan, atong pipila ka semana ang milabay, dito'y managtiayon nga naglingkod-lingkod sa gawas sa katong check-in areas niya. Napasiplatan ako nga pag lakaw gyud sa laki kay murag kuanto siya abroad siguro to portig yung gakos sa asawa niya naghilak na naibog sa kuno gamay. ako nilakaw wa gyud gakos na ako. Kana bang ang imong minahal nya mugikan labi na gyud og wapay siguro kanus amo balik sa imong bation, masubo gyud ta ang hawang ba ang atong kinabuhi. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay, usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Pagbiya ni Kristo sa kalibutan, diin siya gipaantos, diin siya gipatay, dinhis kalibutan, pagsaka niya sa langit, purting lipayas mga anghel, purti ginila ditong sadya, muna mga trompeta o uban pa. Nya si Jesus nga nakasinati niini, purti sa niyang lipaya. Pero kumusta man ang mga apostoles nagibilin sa kalibutan o si Mama Mary? Unsa kay gibati? Di ba? Maguol gyud muna si Jesus kay nahigugma man nato, ingon siya, dili gyud tamo biyaan, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. O giunsa man niya paghimo, gibili niya nganhi kanato ang iyang gahom, power niya. Ang symbolic nining maong power mao ang Holy Spirit. Muna nga karon mao ang pagsaka ni Hesus sa langit, ang atong mga pagbasa naghisgot nga niingon si Hesus, paabutan ninyo ang Espiritu Santo, ang gahom nga akong ibilin kaninyo. Iya na sa nang gisaad nga kutob sa mutuo niya makabaton gyud og gahom. Sige lingi ay mong tupad. Ingna sige kagamit sa gahom sa Ginoo. Niya ningon ra ba si San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa nga kining espiritu nga
nga niya kanato, maorasad ning espirituha ang nagbanhaw ni Hesus ug nagpalingkod niya didto sa tuo sa amahan. Sa ato pa, ang gahom nga gigamit ni Hesus dinhis kalibutan niya natong tanan. Kanang pag-ayog masakiton, pagwagtang sa mga yawa, paghimog mga dagkong mga butang dinhis kalibutan niya na nato. Diri lang sa atong unang pagbasa, niingon diri, apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok kalibutan. Mao na inindot, nahimo ginis mga apostoles, nahimo ganining San Vicente Ferrer, nahimo ganining Bishop Chupilo Kamomot, nilang Mother Teresa. Nya kamo nakahimo na mo ani. Hilom ang kaimustanan. Mao na nga niingon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo ang gamhanang amahan, nga hatagan unta kamo sa espiritu nga maghimo kaninyong maalamon o magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Ang kuwang nato karon murag wa kay takailas Ginoo kinsa ning Ginooa. Gilingi ag usab imong tupad na kaila kas Ginoo. Kay basig wa kita kaila ba? Nya ikaduha, naghangyo kuno si San Pablo nga unta malamdagan ang atong hunahuna ug masayod ta sa paglaom nga gihatag sa Ginoo nato. Kana bang paglaom, daghan kay karong naghikog, daghan karon ang nagdepresyon kay wa nay paglaom. Muna tungod aning gahom nga gibilin sa Ginoo nato, makabaton tag paglaom. Nya napagi ang giingon diri, hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa panalangin ug sa mga grasya nga gihatag ni Hesus sa katawhan. Kanabang the abundance of graces, daghan kay nato nga magsigig kutkot sa kay perting problemaha, nagngislo sa problema, murag wa nay grasya. Pero pagkag abunda day kayo ang grasya nga gihatag sa Ginoo, wa lang ta kadiskubre. Nya katapusan niingon pag San Pablo, dugang paniini gipanghinaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Sumnan ka ana, kanindot ana. Sige, unsang gahuma ang inyong gigamit karon? Kay dinhis kalibutan naaman sa ilaing gahom. Ang samang gahuma, ang gahom sa kwarta. Hain maroy inyong gigamit ang gahom sa Espiritu Santo, ang gahom sa Ginoo o gahom sa kwarta. Wala na inyong mga naong. Awa, di ba ang gahom sa kwarta, muingon dayon ka, basta naa kay kwarta, mahitabo dayon ang kausaban. Basta naa kay kwarta, giuban imong buhok, musud lang kas parlor. Basta naa lang kay kwarta, igawas nimo itong nakagbuhok. Niya ka ng imong buhok nga wa kakauyon ka iskolor, sud lang kas parlor, basta naa kay kwarta, igawas nimo blonde nakagbuhok. Basta naa lang kay kwarta, gamhanan kay ng kwarta kanang imong naong nga brown, nya gusto nimong papution, basta naa lang kay kwarta, sud lang ka dito anang himuanan anang naong nga puti, igawas nimo mura kag nagtransfiguration. Ikaw, lalaki ka, gusto ka mahimong babae, basta naa lang kay kwarta, ilisan ang imong genital organ, sud lang ka ngadtos ospital, inigawas nimo babae na ka, dako na kikagdughan, nindot na sagag ana, no? Basta babae na ka, kay naa lang kay kwarta, makahimo kag dagkog mga butang,
Kana lang bitang uban nga magkisi-kisi gyud nga mo abroad ngano man kay nidot makaitanawon ang imong silingan nga nipa ray atop busluton pa jud kay bungbong sus pagsunod tuig dangtag duha ka tuig mura na magpalasyo ang balay ngano man naka-abroad ama uba nanali na si anak abroad so hala no mo na abroad sige day eskwela doon eskwela abroad tanawa ana gahom gamhana na kayo kanas una sus gasuroy-suroy ra na dia mga pobre kay na karon tanawa nindot na kay mga sakyanan gamhana kwarta siya ka na, man naka-abroad lagi sila nganong dako naman kayo nagbalay sa pari mga anak-anak sa pari di ay so pari dako kayo nagkuliktang pari pagpari dong magpari kwarta lagi gamanan kayo ng kwarta oh. Isa ka na, man na mapari man na anak laki babae man na anak-anak nganong purti naman ang dako agbalay wa man sana maka-abroad wa man kay tingali na kahumag eskwela siya nakabit kisa may kabit siya wow din na so dako sang balay kay nakabit sa dunay kwarta oh nakabit siya kana wa man na makabit nya wa man sa naka-abroad usara may anak-anak ni graduate og criminology nganong dato naman kay nastanan isa nga pulis naman pulis unsa may ranggo isa P1 uy kagamay ranggo anak P1 nganong nang balay mo raw nagbuilding protector man ana si patay tarunan ay kwarta lagi kwarta ba pero unsa may kalainan sa gahom sa kwarta o sa gahom sa Ginoo. Ang gahom sa Ginoo makapalangit, ang gahom sa kwarta makapaimpierno. Ang gahom sa Ginoo makapanindot sa kinabuhi, ang gahom sa kwarta makapaguba sa kinabuhi, kay maggubat naman, magpinatyanay naman, mga gusbat ang atong kinabuhi. Ang gahom sa kwarta makapadaghan sa kalipay, makapakuyanap sa kalipay o kalambuan. Ang gahom sa kwarta makapakuyanap sa kagubot, panagbangi o pag dinautay. Ilingi ay mong tupad na kumusta ron mo nagtinagdanay pa mo sa imong ugangan or sa imong mga bayaw ana ina kumusta man dito sa imong opisina wa pa mo dito maglinibakay niya kanang nang imong na hiringan diha nga mudagan panahon sa eleksyon karong umaabot pangutan-a ina kumusta man sa inyong paghanay-hanay ron sa inyong partido wa pa mo manag-away ana basig kwarta ang hinungdan basta naana ng kwarta mga igsoon mao na gini itong saligan mag-away kita sa madugay sa madali mga bati ginang atong sitwasyon dagko kay balay mingaw ang balay kay way pagtinagdanay kay ang kwarta mao'y gisaligan nindot kay mga sakyanan apan way kalipay ang naong sa nagsakay sa sakyanan may pang nagsakay habal-habal nindot pa kay pahiyong ang nagsakay kay nagakos gyud sa habal-habal driver very intimate kundi sa gunong kamugakos iagi man sa habal-habal driver ang mga libaong kay tanan anana di ang magmutukod ka mahagakos gyud ka uy unsa man nidong sa agakos lang diha ma'am basta dayon adto kasakyanan ang asawa di asluyo ang bana ga drive sa tubangan wa na magduol ang asawa kusmod kay gnaw ang bana sad kusmod kay gnaw pero nindot og sakyanan ngano na kay kwarta may gisaligan ang atong saligan ang gahom sa Espiritu Santo tanawa di ba hurot din ni atong slots basta na Espiritu Santo di ba
Atong halin as of yesterday sa atong SBF DAG. Salamat sa nagsunod sa Espiritu Santo. Nahalina na tag 19,926 ka slots. Oh, pakpak. Sa ato sang special slots katong MMPP 10,000 man to ka slots para karong 28 karong sunod Domingo mao naman ang atong culmination na nasa tayhalin nga 6,028 ka slots. Oh, bakbak. Oh, na kaning namalit ani di biya ni sila mga dato dili ni kwartahan, puno lang sa Espiritu Santo. Mubati nga ang atong simbahan mao ang ilang kinabuhi nga naata sa lawas ni Kristo matud pa sa ikaduhang pagbasa, the mystical body of Christ. Atong tanawon og gamay ang ato karong development sa atong pagtrabaho sa kumbinto nga mo'y atong himuan hatagan na ning atong slots. Kay aron sad mo mahibaw ba nga na nasa mga development. Mao na siya sa unang mga simana. Gipreparar ang second floor. So karon mao na niyang trabaho nga nahitabo. Nagbuhos na gahapon. So, salamat guys nagtrabaho. Na buhosa na ang atong second floor. Hinaoton ta mubuhos pod ang slot ani nga mahalin, no? Kay pasabot ana unsa man Byronon. Ang man mo malipay nga nanay Byron. So ana ang atong ginagmay nga pagtampo sa atong kwarta kay wa ta mahigugma atong gihatag sa simbahan kay mas gihigugma nato ang simbahan. Maunay makahatag og kalambuan. Pero ang atong pagdinaw sa atong kwarta kay tungod gusto ta nga ang gahom sa kwarta ato maunay muguba sa simbahan. Ato karong paningkamutan ang pagpalambo sa simbahan aron mahunong na ning mga gubat, kining kalaway, kining kagubot o kining atong panag-away, ginagmay o dinagkong away. Nangahugno gitani mo na ang Ginoo mibilin sa iyang gahom og miingon og ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ato sa siyang ikuyog, ato siyang sundon, ato siyang isangyaw. Manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nagipanamkon sa lalangin sa Espiritu Santo yanak ni Maria nga Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay ug gilubong mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika
sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto kang Hesukristo ang Ginoo sa himaya nga unta ihatag niya kanato ang atong panginahanglan. Sayod kita sa iyang pag-uban kanato, masaligon kitang moingon, nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa simbahan lukop sa tibuok kalibutan, nga ang Espiritu nga gisaad sa gihimayang Kristo, mugiya kanato sa pagsaksi kang Kristo o sa iyang mensahe, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa tanan nga gisangunan sa pagmando, nga dinasig sa Espiritu ni Kristo, mangulo sila uban ang kaalam ug kaligdong diha sa diwa sa gugma ug sa pagserbisyo, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa mga kabus ug sa mga huyang, alang kanila nga nasagmuyo ug nawad-ag paglaom, nga ang Espiritu sa gihimayang Kristo magdala kanila ngadto sa katawhan, nga anda mutabang kanila aron makabarog sila sa ilang mga katungod, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang sa atong parokya, ang matuohong katilingban, nga ang matag usa kanato matinud-anong musaksi ug mahimong mensahero sa kang Kristong kalipay, paglaom ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, nga makadayon na sa langit nung puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Langit noong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo, nga among gituboy nganha kanimo, diha sa gugma o pagtuo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami karon ining sakripisyo sa mahimayaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot na pinaagi ni ining mga santos nga buhat sa misa, mabayaw kami nganha sa mga kalipay sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang Ginoong Hesus, hari sa himaya, mananaog sa sala ug sa kamatayon, samtang nagtan-aw ang mga anghel misaka karong adlaw nganha sa kahitasan sa langit. Siya mao ang magpapataliwala sa Dios ug sa tao, ang maghuhukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mobiya siya sa among pagkaubos, kundili aron kami nga mga bahin sa iyang lawas mosalig nga makadangat usab nganha diin naguna siya nga among ulo og sinugdanan. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag ni ngadto siyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco, ang among Papa, ni Jose, ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga niapas kalibutan sa pag-ambit sa mga butang nga Dios nun. Itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma nganha sa kinabuhi nga way katapusan, diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga gahom. Nya mulihok ra ni siya kung dili ta mosalig sa gahom sa kwarta. Salamat sa migamit sa gahom sa Ginoo, labi na gyud ang pagpangalagad, ang atong mga pimag dihas gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga asherates, ang atong luwa, atong mga lectors, salmista, sakristans, ang atong mga paris personnel, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga IT nga naghimo karon sa atong pag-andam para sa social media nga atong pagsangyaw, unya ang ato sad nga mga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Romel and Mrs. Angel May Hibaya and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So mao na to'y update sa atong mga slots. Ang sa SBF DAG nahalina na tag 19,926 ka slots. Anaapay 56,074 slots nga tag 500 pesos per slot nga available. Nga sa ato sang MMPP special slot ni para sa atong paghimo sa Flores de Mayo, ana-anatay halin nga 6,028 slots, anaapay available nga 3,972 slots nga tag 100 per slot. Hinaot nga inyo ning tabangan o suportahan padayon alang ni sa atong simbahan. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Sa atong culmination sa Flores de Mayo karong Domingo, atong mga sagala mo atong highlight niya na. Kontis-kontis na siya pero para na tabang sa pag-improve sa mga kapilya. Ato na lang i-congratulate daan ang mga sagala nga mo share sa ilang talent, sa ilang presence aron makapalambo sa ilang kapilya. Nya salamat sad ninyo sa pagpadayon sa pagsunod sa ato dinhing mga patakaran alang sa hapsay, husay o luwas nga pagsimba. Pero naay pipila nga dili pa kayo relax, ako lang ibalik pagpahinomdom panahon sa pagbasa sa ebanghelyo. Wala tay allowed ana nga naimusod og mugawas sa simbahan kun mahimo lang. Nya panahon sad sa konsekrisyon kanang mangluhod ta, wala nay maglakaw-lakaw, walay mugawas, walay musulod sa simbahan. Adto na lang ta mo lakaw-lakaw inig barog na ni kantas amahan namo. Kuan lang gud ni, tabang lang ba para nindot ang atong pagsimba, walay distraction. Nya ang pag-offer dinhi kaning atong formal offerings, ato na nang gitagaag adjustment. Ang kana na lang mulinya diri sa sentro mo idawaton sa pare, ang dito sa kilid ana isika kilid anha na lang ninyo ibutang sa kanang mga baskets. Balik ta atong panahon sa COVID na di ta muduol ana ratas basket, pero karon ang kalainan ang mulinya dire dawaton para mo simbolik sa formal offerings, pero pulos na siya formal offerings.
Muna mo barog yapon mo inig uli dito. Nya ikaduha, ayaw mo balik sa inyong gilinyahan. Kana dyo importante kayo. Og naglinya mo dire, ari mo exit pikas. Naglinya mo diha, anasan mo exit. Ayaw balik sa imong gilinyahan kay magkasugat man ta. Nya makatabang man kuno na para dili ta magtinakdanay sa atong sakit. Nya daghan biatag mga sakit dili ra COVID. Ay na lang pagsugat-sugat. Ang pari ragmadri magsugat usahay, ang managuyab sugat usahay, mga kabit sugat usahay. Pero dinhi simbahan ayaw nagsugat ha. O ganiya ka naglinya pangitag paagi nga ari kaagis pikas. Ayaw sad pag cross. Ya kalinya diri ari ka exit pikas side. Mga igo diha ba koy kausana nga nayabog yun ang akong kaubang lay minister, nayabo ang kaning bang iyang gidang si Buryom kay ang nikalawat diri aring linyaha diri ning exit nya naghungit siya pag exit ning upo pag diri ari iya gyung na ana ang sana ostiyas so katong galinya diri ari yung tatumuliko ang diri ning cross man siya igo ang si Buryom nangayabo na husay, hapsay, og luwas na atay sistema nagipatuman. Adi ko kayo naalisod, di man kayo naalisod, no? Niya ka na mga bata nga medyo di pa kayo relax, sige lakaw-lakaw, dagan-dagan, syagit-syagit, hilak. Iato lagi na antos gawas. Ayaw lag badlunga diri sa sulod. Ayaw badlunga ba? Ayaw kay bas makaingon niya ng bata nga simbahan sige lang tang badlong dadang atos gawas arita nga riday kay arita diri maglakaw-lakaw nya musyagit imong bata ato ta gawas na ato ta magsyagit-syagit dito okay kay na pero imo ganing hadlokon la pare suko ng pare ayaw kay musamot wa nagi manood seminaryo no kay ang imong bata hadlok na kay nas pare ayaw laghadlo kay lakaw lang. Ato ning gibuhat for the beautiful and focus ang atong pagsimba. Salamat ninyong tanan nga ning suporta kanato og labi na gyud sa nagdala sa inyong mga kabataan dinhi sa simbahan. Dako kay nagikatabang kay kundi na ninyo dadon adto na lang na sa cellphones o sa computer mga lusno gining atong pagtuo so bisan tinuod murag antusono na sila ato yung dadon kay moabot ang panahon nga sila nagyoy kamaong moantos para nato so masipang pakpak sa tanang mga bata mga children salamat ha balik-balik mo kanunay manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.